Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon kung pagreakan ang bag-o nila nga upload bali sa France Rhythm ilang cover song One of Us ang Joan Osborne ato na pagreakan. Ini taud-taud pud sila wa naka-upload mo nang naghulat gihapon ta. So dapat tay trabaho mo nang murag naawahi pud bali ang atong ikuan pag-react ani sa ila. Natay uban gipang trabaho. Okay? Sige, atong tan-awon kung unsa ang ilang pag-cover ani nga kanta. Taud-taud na puding kanta pero murag pa ko ani, napakusaya elementary pa ko ani. Ngadto sa grade 6 mga inana. Atong tan-awon kung nindot pa gid ang iyang pagkanta ani. Sige. Pero sa mga bag-o nga nakuan sa atong channel karon nga saag o nakakita, wa pa mo nakasubscribe, ganahan mo ingon ani nga content, subscribe na mo, hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-recommend ni YouTube sa ubong nga tawo nga wala pa kita ani. Okay? Sige, di na ta magdugay, magsugod na ta. Magsugod na ta. Guwapo sa kang kuhan ni Chino. Bag-ong gitara ni Chino. Orange o color. Okay. Kapasab. Katsarda ini. Pisa. Panaw na ko ni Dudso. Murong ni Dako man. Dako na gis Dudes. Okay. Murag tanaw na ko si Char ba nga. Tanaw na ko kang Char nanambok ba. Nangaping gali. Daga na gid sila ba? Guwapo kayo mga gitaro. Gamit ni Franciso atong 5-string nga bass. Gapo sab. Okay. Guwapo. Gapo. Okay. Just a stranger, one of us, trying to make it stay home. Like a holy rolling
Murag pina lumanay-lumanay ang pagkanta ni Char ba? Wanna fall, just trying to make his way home. Okay. Nobody calling on a phone. Got for the Pope, maybe. Gapo sab gapo. Thank you so much for watching. Okay. Dudes. Okay, ato na pong nadungog ng ilang bagong upload nga cover song bali. Oo, nindot kayo paghapon. Pag di, bisa unsa nga kanta yun. Karon nga pisa kang Char bali ni. Pero tanaw na ko kay Char ba nga. Mura magnanambok si Char. Nangaping bali ba? Yeah? Oo, nagkadaga na gyud kayo, nagkadaga na. Sunod kang pag sa iyang pagkanta, nindot kayo. Oo. Wa niya ingog gikuan, wa niya gikuha ang sa original gyud kay bawo naman ta. Dapat sila version pod para kay kung lisod po kay ilang sundugon tanan ma-copyright pod sila. Oo, di ba? Mo nang version bali ilang kaugalingon pod. So sa iyang pagkanta, murag pinalumanay-lumanay ra ba? Oo. Gina kuan lang, nindot kayo. Sunod kang bahin sa pagitara ni Char. Karon kuha niya pero iya gyapon gilahi gyapon. Ay pagkalain gyapon iyang pagka kuan sa pagtugtog sa gitara. O iyang gilahi ang tingog. Kuan gid gisundog gid nga ang original nga kuan gali ay ila pud nga version lagi. Pero gwapo na kaayo ang gitara ni Chin bali. Oo, gwapo na kay gitara ni Chin. Oo, nindot na kayo. Bag-o niya nga gitara pod. Atong nakita karon gyud. Taon-taon pod sila wa ka upload pod. Murag moduha ay ko sa semana. O karon pa. Murag 3 days na. Karon pa nato nariakan. So, nindot na kay ilang mga instrument kang Francis. Gigamit niya ang iyang katong 5-string bali nga bass bali. O nindot kayo. So si Dudes, nagtan-aw ko ka Dudes. Matay. Murag ni dako na gid si Dudes. Na siya ka nang murag ni ulitaw na ba? Oo, dako na gid kay siya. Di ba? Oh, nindot gyapon karon kanta nindot kayo. Oh, unsa man yung kasultian ni sa atong video karon? Di ba nindot? Pag ipagkalubad. Basta sila mo kanta bisan unsa lagi. Abi ka mga talented kay nga tawhana gyud. Abo na ka nag matawd-taura na gid ni. O kuha na gid sila master pagid pag-ayo. Karon kay master na musamot gid na pag maka kuha na gid sila matawd-taura na bali. Sige na sa daghan na sila pundong nga kanta. Tugtog na sila bisan asan dayon. Basta ingon ana. Nindot gi kayo. Di ba? Nindot kayo may pagkalubad. Oh, comment ninyo comment kung sa inyong kasulti karon. Pero sa mga uban diha, sa uban nga bag-o sa atong channel karon nga nakakita, wa pa ka naka-subscribe, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-recommend ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa kita ni. Okay? Sige. Inatawag tugay. Hangtod sa sunod. Ini si Intense TV. Proud Bisaya. Peace out.